pag-abri sa Bukana Bridge usa ka dakong kalambuan sa natad sa infrastruktura dili lang alang sa mga Dabawenyo. Apil usab dinhi ang mga bisita sa atong dakbayan. Apan nagpadayag kini og usa ka dakong politikal nga oportunidad ug nagpakita sa delikado ug nagkakusog nga disbalanse tali sa national government ug sa nakagamot na nga mga otoridad dinhi sa dakbayan sa Davao. Samtang ang tulay nakapagaan ug nakapaluag sa kahuot ug nakapadasig sa ekonomikanhong kalihukan. Kiniusab nakaabri sa usa ka pamilyar nga kamatuoran sa pagdumala sa atong nasud Pilipinas. Ang mga dagkong buhat sa politiko dili lamang mahitungod sa putaho ug konkreto niini. Mahitungod usab kini sa pagkontrolar sa kasaysayan, pag-ila o kung pag-credit sa mga politiko ug natuki usab niini ang hisgutan ng loyalty o ang pag-unong sa ilang mga lider. Alang sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr., ang Bukana Bridge usa ka oportunidad sa pagpakita sa kalambuan nga ihatod sa Mindanao. Usa ka rehiyon og dakbayan nga dungay nang ginubina sa giingong Duterte brand of leadership. Ang infrastruktura nagpabilin nga usa sa pipila ka mga arena sa palisiya diin ang mga presidente magpakita dayon, makita ang mga resulta ug ang proyekto hapsay nga mahigayon sa pagduso sa Malacañang sa mga proyekto sa katakus o pagpadayon ubos sa Build Better More nga agenda. Apan ang dakbayan sa Davao dili usa ka neutral nga syudad. Sulod sa pipila ka dekada, ang syudad gidumala sa pamilyang Duterte. Usa ka realidad nga nagpadayon bisan pa man sa pagbag-o sa nasudnong pamunuan. Ang makabungog nga mandato nga gitunol sa katawan sa dakbayan niadtong milabayng 2025 elections alang kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa pagkamayor. Bisan pa man gitanggong kini didto sa International Criminal Court, nagpakita sa solido og lig-on nga pundasyon sa iyang political capital. Niini nga konteksto, ang bisan unsang nasudnong proyekto nga masulod sa dakbayan sa Davao gikinahanglan nga magsubay dili lamang sa teknikal nga mga panginhanglanon apan kung dili usab lakip niini ang lokal nga infrastruktura sa gahom nga nagpaabot nga kinikonsultahon ug kinitahuron ug kiniilhon. Ang kabalakan ni Mayor Sebastian Duterte kabahin sa kaluwasan sa publiko sa wala pag-giabrihan ang Bukana Bridge, usa ka lalom nga ehemplo nga nagpakita dili lamang sa safety sa istruktura apan nagpakita kini og usa ka gahom nga gibitbit sa lokal nga panggamhanan sa pagprotekta sa iyang katawhan. Sa natad sa politika, gipahayag pag-usab niini nga ang lokal nga mga opisyales dunay otoridad sa matag proyekto nga isulod sa ilang poder. Nagpahinumdom kini sa Department of Public Works and Highways ug sa Malacañang Palace nga sa Davao dili pwede basta-basta ang kunon ni bisan kinsa ang usa ka proyekto. Pasabot gikinahanglan moagi sila sa lokal nga panggamhanan ug walay proyekto nga mapahigayon kung wala sila'y pagtugot. Ang Bukana Bridge dili lang tulay nga nagsumpay sa damgo sa matag motorista alang sa sayon ug hapsay nga pagbiyahe. Apan nahimong pader nga padayong nagbahin sa gahom tali sa mga Marcos ug sa mga Duterte. Samtang ang duha ka kampo dayag nga nag-away, ang pag-abli sa tulay nagpadayag usab sa usa ka relasyon, usa ka conditional ug transactional. Tungod kay niadtong milabayng katuigan, duna sila'y panag-uban nga gitawag og Uniteam. Mahimong punduhan o inagurahan sa mga opisyal sa nasud ang mga proyekto. Apan, ang mga lokal nga lider nagpabilin ang gahom sa pagbalido sa tanang kalambuan bisan paman kini komplikado. Sa praktikal nga hisgutanan, ang Malacañang mahimong magtukod sa Davao og proyekto infrastruktura apan dili kini hingpit nga makapanag-iya og politika nung kredito. Ang Bukana Bridge nagpakita og usa ka mas lapad nga kamatuoran bahin sa pagdumala sa Pilipinas. Ang infrastruktura usa sa katapusang bahin din ang national o local nga gahom nagbangga sa hingpit nga pagtan-aw sa publiko. Sa Davao, gipakita sa proyekto nga samtang nagbag-o ang administrasyon sa Malacañang, ang sentro sa grabidad sa politika sa syudad nagpabiling lig-on ug anaa sa poder sa mga Duterte. Ang gobyernong Marcos mahimong maghimo og mga dalan og proyekto apan kinahanglan moagi kini sa pagtugod sa mga naglingkod nga mga politiko ug pagtugod usab sa ilang mga loyalista nga nahulma sa opinyon sa publiko ug nagdesisyon kung kanusa sa ulugon ang kalambuan o kanusa kini i-question. Taliwala sa away sa mga dagkong kampo sa politika, nagpabilin ang kamatuoran nga ang Bukana Bridge giponduhan sa mga inchik nga anaa karon didto sa China. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!